Ang talento sa mga artist dako ang matabang aron pagpreserbar o bakaha pag-restore sa mga karaan nga butang nga nahimo og kapahin sa kasaysayan. Susama sa mga painting nga makita sa kisami sa karaan nga simbahan. Sayran ta kini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Dungan sa pagdagan sa katuigan, hinay-hinay nga mihanap usab ang mga dibuho nga dugay nang giampingan. Apan may na lang ani usa ka visual artist nga nagtinguhang mapabilin ang kaanyag sa mga dibuho nga nagpakita sa kaabunda sa atong kultura ug tradisyon. Siya si Mark John Israel, taga Tubigon sa lalawigan sa Bohol, nga padayong mipaambit sa iyang talento aron ma-restore ang mga painting nga makita kaniadto sa mga nagusbat nga mga simbahan. Ang art conservation o restoration, mao na siya yung mga attempts sa pag-preserve o pag-repair sa any form of art, architecture, mga drawings, sculpture, and so on. Anya sa pag-protection gikan sa mga damages. Usa sa mga simbahan nga nakapahimo sa iyang talento ang St. Isidore the Farmer Parish Church sa Tubigon, Bohol, nga labihang naapektaran sa niadtong 2013 nga linog. Laing mga simbahan sa Bohol ang na-restore sama sa Panglaw sa San Agustin, St. Peter the Apostle Parish sa Loboc. Ikuha ko sa National Museum ng Bohol nga mo restore sa Loboc Church. Nya, ang akong mga kauban, ako ra sad mga kaila nga sa art groups, mga fine art students, mga architecture niya. Ako lang silang gi-monitor, ako lang silang gi-workshop unsaon. Ang mga dibuho nga makita sa kisami sa matag karaang simbahan, saksi sa mabulukod nga kasaysayan, maong angay lang kining protektahan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.